4, oras na sa atong pagbasa sa Balaang Pulong sa Diyos, mga kaibigan. Atong basahon karon kini maong parte sa Balaang Pulong sa Diyos makita sa libro sa Titus, Kapitulo 2, o nung ato sa 15. Muna atong atanaon karon, mga kaibigan. Ano ang Balaang Pulong sa Diyos? Titus chapter 1 or chapter 2 verse 1 to 15 may ato pagkabasahon, mga kaibigan. Ang husto nga pagtulunan. Apan ikaw, Tito, kinanglan nga magtudlo ka sumala sa husto nga pagtulunan. Tudloi ang hamtong nga mga lalaki sa pagpugong silang kagalingon. Kinanglan nga mahimo silang talahoron. Makatimbang-timbang sila kung unsa ang maayo o dili. Lig-o na ilang pagtuo, may gugmaon sa ilang isikataw, o may nantuson sa tanan nga higayon. Og tudloy usab ang mga hamtong nga mga babay, nga kinanglan nga maayo ang ilang paggawi isip mga tumutuo sa Dios. Kinanglan nga dili sila mga libakira o palainom. Kinanglan nga itudlo nila ang maayo aron makatuon ang mga batanon nga mga babay kung unsaon nila pagigugma sa ilang mga bana o mga kabataan. O kung unsaon nila pagtimbang-timbang kung unsa ang maayo o dili, o garon sila makatuon sa pagkinabuhi nga putli, sa pagatiman sa panimalay, sa pagbinuutan, o pagpasakop sa ilang bana. Aron nga walay makasulti og dautan, batok sa pulong sa Dios nga ato nga gitudlo. Dasiga usab ang mga batanon nga mga lalaki, nga magtimang-timbang kung unsa ang maayo o dili. Kinanglan nga mahimo kanilang padag-ingnan sa pagbuhat og maayo. Pagmatud-anon ka og pagseryoso sa imong pagtudlo. Siguruha nga ang imong gipanulti husto og dili masaway. Aron ang mga tawo nga nagkigbatok kanato maulawan og wala sila ikasulti kadautan mitungod kanato. Tudloy usab ang mga ulipon nga kinanglan magmatanumanon sila kanunay aron malipay ang ilang mga agalon. Dili sila magsupak-supak, magtubag-tubag. Ingda usab sila nga dili mangawat sa butang sa ilang agalon. Hinuon mapakita nga sila maayo og kasaligan aron nga pinaagi sa tanan nilang mga bigibuhat. Mingon ang mga tao nga maayo gayod ang atong pagtulunan may tungod sa Dios nga atong manuluwas. Kay gipakita sa Dios sa tanang matang sa katawan ang iyang grasya nga naghatag og kaluwasan. O kini nga grasya nakatudlo kanato nga kinanglan isalikway na nato ang pagkinabuhi nga dili Dios nun og mga kalibutanon nga mga pangibog. Kinanglan magkinabuhi kita dinhi sa kalibutan nga mahimong mutimang-timbang. O may balo mutimang-timbang kung unsa maayo o dili. O kinanglan nga matarong og Dios nun ang atong binuhatan. Samtang nagulat kita sa malipayon nga adlaw nga atong gilauman, nga mao ang kaibulungang pagbalik ni Jesucristo, nga atong manuluwas og makagahom nga Dios. Gitugyan niya ang iyang kagalingon aron maluwas kita gikan sa tanan natong mga sala ug aron mahimo kitang iyang katawan nga hinlo og madasigon gayud sa pagbuhat og maayo. Itudlo kini nga mabutang kanila o gamita ang imong katungod samtang ginadasig mo o ginabadlong ang mga nagapaminaw kanimo.
Ayaw buhata ang bisan unsang nga mahimong hinungdan nga tamayon ka sa uban. Mao kini ang balaang pulong sa Dios mga kaibigan, makigsuonan. Ato ning uban ko sabtang ato kining tan-awon pamalundungan kining pipila ka bersikulo. There are 15 verses akong gibasa karon. Medyo taas makigsuonan kining akong gibasa karon. O ako nagtuo adto nagi mga giandam ang Dios alang kanatong tanan. Isip iyang minsay nga abot niya ipabot kanato igsuon kaibigan taktas kabuntagon. Living a godly life in a pagan world. Titus chapter 2, 1-15. May ato gibasa mga kaibigan ko. Si Apostol Pablo mihatag og very clear instruction ngadto sa usa ka maingon nato batan-on, no, nga mabubuhat sa Dios nga mao si Titus. Ang pagkaimportante sa usa ka kinabuhing Diyos noon, mga kaibigan. No. Diya sa may nga pagan world, mga kaibigan. May nga pagan usa ka kalibutan nga puno o kasalanan. Mga superstitious belief o guban ka pa nga magtinuan igsuon nga sukwahi noon sa gisulti sa pulong sa Dios. Isip mga tumutuo o mga followers of Jesus. We are called to be a light in the darkness. No? Gitawag kita rumahimong kahayag sa ngit-ngit. O kini maong gibasa nato mga bersikulo. Naghatag og giya kun unsaon makigsuonan nga mahimo kitang suga o kahayag sa mangit-ngit nga kalibutan. Now, very specific ang instruction ni Pablo ngadto kang Titus na siya ay mga paimangno adto sa mga hamtong nga mga lalaki. Ngadto usab sa mga hamtong nga babae o bisan pa sa mga batan-ong mga lalaki o bisan pa sa mga tawag nato nga mga sulugoon. Og dili ato makita kanang motivation for godly living, mga kaibigan. Labi diya sa verse 11-14 nga atong ibasa ganiya. So, matod pa din ang gusto nga pagtulunan, mga kaibigan. Mao na itong batayan gyud no, ang pagtulunan. Nga dapat insakto o gusto, makisuunan ko. Apan ikaw tito kinalan nga magtudlo ka sumala sa gusto nga pagtulunan. Kung ato tanawon usa kini siya ka pagpamangno ngadto sa usa ka maingon nato disipulo mabubuhat para sa brato ni Kristo. Kini sila maigsuon mga produkto na pud kini sa ministry asa nahimo sila usab mga alagad sa Dios. In verse 2 misugod siya sa paghatag instruction tudloy ang hamtong malalaki sa pagpugong sila kagalingon. Kina mahimo silang talahuron. Kay balomag timang timbang kung unsa maayo og dili. Og dapat lig-on nilang pagtuo, may gugmaon silang isikataw og magmentuson sa tanan nga mga higayon. Na kung atong basahon kini siya, tudloy kini mga kung akong ako kining i-paraphrase ba kaibigan. Tudloy kini mga tumutuo nga gasimba. Mamani ang implication ani. Kay kini lagi nga sulat gisulti ngadto kang Tito og alang ni sa mga tumutuo. Ingon ta tumutuo igsoon mga believers of Jesus Christ. Kung sa atong pinulungan karon mga Kristohanon mga kaibigan ko. Onya, kung atong tanawon di simbahan adunay mga hamtong, adunay mga lalaki, babae, batanon. Mao ni nga kumbaga kung atong tanawon igsoon ang tanan tuduy sila ni. So una alang kanato mga hamtong nga malalaki. Ingon diya itudlo kini ngadto sa mga hamtong nga mga lalaki nga dapat kabalo sila pugong silang kagalingon. Self-control magigsuonan. Self-control in many ways. Kay siguro isip manggod kay kita mga malalaki kila kitang padre di pamilya. Kita mo haligi sa matag panimalay, mga kaibigan ko. Og tungod ana, ang
usahay tungod niya na ang extreme na igsoon, murag, tungod kay murag, kay ang atong papel, haligi, murag, hari na kita diya sa atong panimanay. Unya sa uban, kung ano nilang, adon tayo katungod nga masuko, yes, pwede tayo masuko pag-igsunan, pero di po maayot ng panahon na igsoon masuko ta. Di na panahon igsoon nga magsigit-singgit ta, masuko ta, unya ang subo, mamalikas pag yun ta. Maunay pinakasubo igsoon. Dili ko mo, kita mo ipad di pamilya, pwede na ta mga saba, bisag walay, igong katarungan, mga kaibigan ko. Now, very practical kaini nga pahimangno ni Pablo nga tukang Titos, nga napay tudlo nga sa simbahan. Nga nung iya kaning gisulti, tungod kay ang tinuod igsoon, nagpuyo sila sa environment nga asa dili kay maayo ang palibot. O tungod di ana, basit unya ang mga tao sa palibot mo influence sa mga tumutok ang Kristo Jesus. Pero di gipakita niya, dili dapat ang kalibutan mo ay mag-influence sa mga tumutok, kundi kita mga tumutok mo ay mag-influence sa mga tao nga nasa kalibutan. Kumbaga, mga tao nga nasa kangit-ngit. Kita ang dapat mahimong kahayag, nga ilang tanawon, ehemplo, aron kato na sa kangit-ngit igsoon mahayagan. Og maluwas usab. So dapat, adunay self-control. Labi na kung mahimo kang opisyali sa simbahan, mga kaibigan. Mga leader sa simbahan. Gani usagyod sa mga karakter dapat self-control. Importante igsoon ka ng self-control. Kabalo pugong sa iyong kagalingon. Tatanang mga tentasyon o pagsulay sa kinabuhi, mga kaibigan ko. Kinahanglan nga mahimo siyang talahuron. The way he speak, the way he acts sa iyang kinabuhi, kung unsa niya ang klaseng kinabuhi, makita gyud ka ng talahuron gayud siya. Isip, gilang nga, padre di pamilya. At baka isip, gilang nga, leader sa simbahan, nga mga lalaki. Kanang karespetuhan siya, labi na sa mga young generation, makiksunan. And then, kabalo siya mo timbang kung unsang maayo og dili. Kabalo siya kung unsay angayan og dili angayan buhaton. Kay importante nga may baluta kung unsang maayo sa dili. Kaya naman, as a believer of Jesus Christ, importante kaya ito Diyos nung kinabuhi. Panginguntang Diyos nun, dapat usab nga kanang ang meaning ay kanang Diyos nun. Nagkitaming matarong balaan tubangan sa Diyos. But sad to say, there are, pa nila, godly but not holy. Godly but not holy. Diyos nun, kaso dili ng matarong. So dapat, kabalo sa pagtitimbang kung sa'y maayon sa'y dili. Mahigugmaon sa ilang isikataw. Mao na importante igsoon. Kanang nahigugma ka sa imong isikaingon. Kaya mo man gitudlo ni Jesus magabigan nga dapat yubaon sa katao. O diri usab ang atong gina-emphasize pag-aiso kaibigan kining pahigugma sa atong isikaingon. Importante kini siya. Kaya duman mo atong December sa atong mensahe dinhi nga makita sa unang Juan kapitulo 4. Ang Dios may una higugma kanato tungod ini dapat kita maghigugmaay sa matag usa, mga kaibigan. Kanang mahigugma kasi mga sikataw igsoon, dili ka pwede magbuhat og dautan kaniya tungod kay nahigugma ka kaniya. Og tuloy ko ba kaniya dapat andam ka mo tabang. Kay matud pa sa atong gisgutan din sa kanginan, you cannot love without giving. Although you can give without loving, but you cannot love without giving, magigsuunan. So, kung ikaw higugma, dapat andam ka mo tabang. Og mao ni ang atog yung gibarugan magigsuunan sa grupo sa kaibigan. Sa atong pag-apil dapat anak nato ang kinaiya nga matinabangon. Andam tamo tabang sa uban, labi na kung atay kauban igsuon nga kansang minahal sa kinabuhi ni panaw.
mamay ni ato pinaka-commitment, mga kaibigan, isip pagsunod sa ginapagtudlo ni Jesus o gitudlo sa scriptures o sa Biblia, ang pagtabang sa uban. O salamat sa Diyos sa atong pagtabang, atong pinaka-motivation ni ini mo ang gugma. May akong gaingon igsoon atong December sa ako mapagwali sa Pulse About Love. Kahapit na ba igsoon ng Valentine's? Although ka na siya matupan nila ka ng Valentine's, pagano ka na nga practice, pero ako, unsa may daotan diya balag tuod, practice sa pagano, pero kung mauni, ang pamagin kita, pamagnuan sa usa ka tinawag na gugma, pagugma sa isig katao, o pagugma nga to sa Diyos, din, let it be igsoon. Importante nga, maayo ang imong katuyuan ining tanan. So, paghigugma o ang pagtabang. So, ang ato pinaka-motivasyon sa grupo sa kaibigan, mao ang pagtabang, amin mao ang gugma. Gani sabi sa unsa nga imong bulaton igsoon, let love be the motivation sa tanan. Mao nang motivating factor nato ang love. Onya, tungod kay gugma, balagwais fildo, naglahutay o nagpadayon ta. Samtang aduna kita kitaboy kaibigan ko. O nalipay kay ko sa mga functionaries nga asa, bisag suway sweldo, nagpabili, nagpadayon silang commitment, isip mga collector sa kaibigan. By the way, subo lang sa mga kaibigan sa Bukidnon tungod aduna kitay functionary nga ni Panaw. Nga asa kapod igso nagsubo yung pag-ayo tungod kay. Ako ning suod niya, wag ko makabisita kaniya. No? Si Nanay Lucy Idol. Wa ko'y balo nga nasakit sa igsong gumikan sa kadagan nga mga kaibigan nga mga functionaries. Di na gina ko usay mabawaan ko sa katabo sa atong mga functionaries. Unya nakuratan na lang ko nga gitiksan ko nga namatay na si Nanay Lucy Idol. Ako gina na kahapon nga niya to ko opisina. Liso ko busy ni dalik at ko opisina para naging makikita sa iyang anak. Nga atong opisina yung ako anak ko karong Domingo. Kaya ako ning pinangga. Usa ni kay nanig soon nga matupan niya pasuda bini mo sa una, wag iko'y higala. Kay grabe ka maot akong batasan, apan sa diyan nakadungog ko sa pulong sa Dios ug naapir sa grupo sa kaibigan, hinahinang gibag-o sa Dios akong kinabuhi. Mao gini testimony ni Nanay Lucy Idol. Ni pahulay na siya mga kaibigan. Ako kasi nasubo to kay usa di siya sa maaptikong faksyon sa kaibigan at mga 100 ka mga membro. Sa pinamaloy Don Carlos, mga kaibigan. So, balikon ko, love should be our motivating factor sa pagserbisyo. So, dapat higugma ka sa mga isikat tao o may nantuson sa tanan higayon. Alang na sa mga lalaki, sa babae usab, tudi usab, ang mga hamtong babae nga kinanglan nga maayo o ang ilang paggawi isip mga tumutuo sa Dios. Maayo ang paggawi. So dapat biyan ang example gihapon mga babae sa simbahan. Maayo ang paggawi. Kumbaga, maayo ang imong kinabuhi. Giyon sa nimo pag kinabuhi imong kinabuhi ang gihatag sa Dios diya kanimo. Isip mga tumutuo sa Dios. So isip believers of Jesus Christ, dapat maayo ang paggawi igsuon sa usa ka tayo nato no. Mga hamtong nga babae. Kaya kung hamtong so naman kayo mga tao, di kalakayan mo tanaw sa imong kinabuhi. So we should be, you should be a model alang na adto mga ubang tumutuo sa aba. So unsa dire, unsa maayong paggawi, kinandili sila, libakira, o palainom. Nagide dire sa Biblia, no? Kay usay manggod, kining babae, mamugid kasagaran manggod, no? In general, igsoon. Mo gini apik kay mamantay sa kinabuhi sa uban. Magtapok-tapok na gayud ubang mga nanay magigsuonan. Ang ilang tupiko ani, ang ilang kauban na pong silingan, kauban na pud. Libakon. Sabi mo sa libak, pagsulti og dautan sa usa ka tawo nga wa diya sa mga tubangan. So kung magtapok sila, 2 o 3, ang hisgutan ang kinabuhi sa uban, libakan. Pero pagbuwag po ng 3, posible po, libakon na po siyang kauban. So kinahanglan di ay ang mga tumutuong hamtong babae sa iglesia di simbahan, dapat dili libakira o dili palainom.
mga babae igsoon nga kusog pumiinom. Na babae igsoon nga palahubog pod. Hindi lang lalaki kundi babae. Kinahanglan itudlo nila ang maayo. Aron makatuon ang mabatanong mga babae. Kung saon nila paghigugma ang ilang mga bana o mga kabataan. So, isip mga hamtong nga mga babae, isip hamtong nga inahan, dapat ang kinabi, maayo nindot ang paggawi. Di libakira, di palainom, para kinabi, sumahimong maayong ehemplo ni adto mga batanong paamin ka mga bagong naminyo, mga young couples, pagkaigsuunan. O may mo silang modelo kung unsaon pahigugma silang bana o gadto sa mga bataan. Pero lagi gumikan lagi aning kinaya nga magsigig manumbalay igsuon. Di nakatiman siyang pamilya. Di nakapangino sa balay. Di nakapanglabag tarong. Mapasok ng mga bata nga bulingot. Bulingon. Kaya ang panahon tuwag igahin sa paglibak. O pag inom-inom. O, napakani mga babae igsuon na kusog kay magsugal. Unya, membro simbahan ko baga, musimba gihapon. Og mo claim nga siya tumutuo og followers of Jesus Christ. Pero lagi ang kinabuhi. Sa lawayon makaigsuunan. So itudlo kini titos kadto sa mababay. Kinalan di sila libakira o palainom, kinalan nga itudlo nila ang maayo aron makatuon ang mga batanon nga mababay kung unsaon nila pahigugma. Kilang bana o mga kabataan. O kung unsaon nila pagtimbang-timbang kung unsa mayog dili. O karon sila makatuon sa pagkinabuhi nga putli. O garon sila makatuon sa pagkinabuhi nga putli o sa pagatiman sa panimalay, no? Atiman sa panimalay mo na nga dapat hinlo ang palibot, hinlo ang balay. Sa pagbinuotan o pagpasakop sa ilang bana aron walay makasulti og dautan batok sa pulong sa Dios nga atong gitudlo. Kung bagay sundili mo balik kadato, no? Ang atong gitudlo. So nakita ninyo makigsuunan, osman ko ang pinagkaamin aning nga pagtulunan mao ang Dios nung kinabuhi sa mga followers of Jesus, sa mga believers of Jesus. Putli, Dios nung kinabuhi. Pato nga living a godly life makigsuunan. No? Magbinuotan. Maayo matiman siya panimalay unya pagbinuotan o pagpasakop silang bana. Kumbaga, igso ato sabi mo submitar nga to siyang bana. Andin da sigaw sabi ninyo ang batanon nga malalaki nga magtimbang kung unsa ang maayo o dili. So awaran ni sa mga batanon igsoon. Kinahanglan nga maghimo kung mahimo kanilang padag-ingnan sa pagbuhat og maayo pagmamat nudanon ka og pagseryoso sa imong pagtudlo. So apil si Titus gisultian pot. Aron may bugang himplo kay batanon maging siya ngadto sa batanon dire. Dapat pagseryoso ka sa imong pagtudlo. No? Kaya mahimo kanilang panig-ingnan, no? Mahimo kang modelo ani mabatanon. Matud pa ni Pablo ngadto kang Titus. Og magseryoso ka sa pagtudlo. Siguro nga ang imong gipanulti husto og dili masaway aron ang mga tawo nga nakigbatok kanato maulawan og wala sila ikasulti nga dautan may tungod kanato. Nadiri igsuon na sa verse 8. Nga sa kitudlo ni Pablo ngadto kang Timoteo. Siguro ang ibong gipanulti husto. Muna nga ang hustong pagtulunan mo dapat itudlo mga kaibigan ko. So para nga matudlo gusto, tunan ang pulong sa Dios. Tunan. Unya, labos nan ikinabuhi kini maong pagtulunan. Apil po ang mga ulipon. Kinalan magmatumanon sila kanunay og mali aron malipay ang ilang mga galon. Dili sila magsusupak sa magtubag o magtubag-tubag.
Ingna sila nga dili sila mangawat sa butang nga sa ilang agalon. Ninoon, mapakita nga sila maayo kasaligan aron nga pinagis na nilang mga gibuhat maingon ang mga tao nga maayo gayud ang ato mapagtulunan may tungod sa Dios nga ato manuluwas. Kaya mong si Maligsoon, naadi halos tanan, naadi ang amo, naadi ang sulugon o ulipon sa ilang termino. Itudlo ka na, unsa kuno'y buhaton sa mga katabang o sa mga empleyado, kung ato ng sabto igsoon, mga employer o employees. Kung ato kining sabto pagayo, ingon diriyo, nga dili magsupak-supak. Dapat magmadudanon sila kanunay, aron malipay ang ilang mga agalon, o dili magsupak-supak, o magtubag-tubag. Kung baga mo respeto sila mga agalon, ya inausap sila nga dili sila mangawat sa butang nga dili ila, kundi katong nga sa agalon. Igso nag-isot kini og mga trabante, mga kaibigan. Labi na ka mag-isot tag-oras sa trabaho, ato ina-follow. Kung magtrabaho ka sa kingan, pag-abot yas tunga, o makakita nimo basi maghigda-higda ka diya. Kung nabasok ka diya sa pudiha, sa katubuan, igsoon, hinno ang palibot diya sa daplin, pirs tunga, grabe kaya sa buton nga naman, kaigo ra ang taon, yung panagi panglipong lang nila ang mga sagbot. Kay paspas lagi. Sumuna nga nindot kay sa daplin, pirs tunga, igsoon, grabe kahugaw. Kay wa man koy makita, kay namas tunga tunga sa akatubuan igsoon, di naman ka makita ang sa buhaton diya. Uban diya, magida-igda pa, magigsuunan. Ida-igda pa. So isip mga tumutuo, balagway ka kita igsoon. Trabaho ginsakto. Isip mga empleyado. Na din nagisko to mga katabang magigsuunan. Dili magsupak-supak sila mga galon. O magtubag-tubag. Yan basta dili mangawat ayaw pagkuha butang nga dili mo. So why exemption na tanan? Tanang giskutan din ni apil na ang mga gaapil sa simbahan. Kumbaga, ang tanang mga tumutuo dapat mao nilang buhaton magigsuonan. No, karon nga ingon diriya aron nga pinaagis na nilang mga gibuhat mo ingon ang mga tawo nga maayo gayud ang ato mapagtulunan mitungod sa Dios nga ato maluwas. Sumaga katong mga unbelievers di tumutuo nga nas palibot na tao kanato ay kanindot ni mga gasimbaan ng simbahan ba? Tanan sila gikan sa ginikanan ngadto sa mga bata, ngadto sa ilang mga helpers o mga trabante. Ang ilang nindot kay ilang kinabuhi so nindot kini ilang pagtulunan di ay. Mauban nga madani na lang yun ay uban ta nila kanindot kay ang tinuod igsoon ang kinabuhi sa tawo nga makita magid usa sa magkapadani igsoon nga nindot di ang pagtulunan nga gitudlo diya sa sulod. Mga bisag di ka na mabitar og tao ang tao kung sa lagi mo sunod kay nakita ang kabaguhan sa tanan nga nagsulod diha pero kung simba diya libakiro badlungon og salawayon kinsa man kananig igsoon mo uban og simba diya sa atong simbahan. So, dapat diya ipakita nato no ami tungod sa Dios nga ato manuluwas. Maayo gayud ang ato magtulo ami tungod sa Dios nga ato manuluwas. Kay gipakita sa Dios sa tanang matang sa katawhan ang iyang grasya nga naghatag og kaluwasan. O kini nga grasya nagatudlo kanato kinahanglan isalikwad na nato ang pagkinabuhi nga dili Dios nun og ama kalibutan nun nga mga panghibog. Sa salikwa igsoon mabutang nga dili Dios nun. Mao nigi atong nakita din ni makibigan. Kay gipakita mismo sa Dios mo ni ang pinaka motivation igsoon sa gisulti ni Pablo kang Titus, no? Kay gipakita sa Dios ang sa manang matang sa katawan ang iyang grasya nga naghatag og kaluwasan. O kini nga grasya nagatudlo kanato nga kinahanglan isalikuay na nato ang pagkinabuhi nga dili Dios nun ug ang makalibutan nun nga mga panghibog. Kinahanglan makinabuhi kita dinhi sa kalibutan o niining kalibutan nga balo mo timang timbag kung unsa ang maayo og dili og kinahanglan nga matarong og Dios nun ang atong binuhatan. Tungod sa gibuhat ni Jesus atong kinabuhi to siyang grasya igsoon niya kitang gipasaylo niya kitang giluwas matud pa ni Pablo kang Titus. Dapat ang atong kinabuhi matud pa dili igsoon. Dapat Diyos nun kini siya.
isalikway ang mga butang ang kinabuhi nga dili Diyos nun. Mga butang di maayo. Matupan niya. Dini kang Titus. Igsoon tigong oras aruli padayon kinsa ko pag-ampo. Igsoon nakatagdog patulunan. Living a godly life in this evil community. Ingon tag-evil community igsoon tungod kay grabe mga pakitabo sa palibot. Ayaw igsoon pa influence sa mga pakitabo amin kanang sa mga taong mga anas kangit kung dili ikaw may mo influence nato kanila. Ayaw padaog igsoon sa mga tao sa utang kundi ato kinabi dapat may modelo. Og magataginikayag ato kadaro sila nga nasangit kit mayagan. Og ginang kinabi igsoon makaangkon usab kabaguhan og maangkon ang kaluwasan niya kang Kristo Jesus. Bilang siyang grasya makaibigan ko. So karong adlaw ako pagampo nga ikaw ako magaingon, Lord, himo akong panalangin sa uban. Tabangi ko, O Diyos, kami mong kahayag nga subal nga nasakangit-ngit, aron pitakong kinabi, O Diyos, ano mga tao nga paduuli kanimo. Og mo ila kanimo isip Ginoo, og malaluwas usap sila kinabuhi. Ado'y mga tao maluwas, pinaagis mong kinabuhi igsoon. Kaya nakita, makaingon sila, wow, pakanindot ang kinabuhi sa mong silingan. Sa diyang nagasimba na siya, sa diyang nagapaminaw na sa pulong sa Diyos pinagi sa program pinagpalang sa magkadlawon. Kanino siyang kinabuhi, hinahinay kung nakita ang kabaguan sa kinabuhi. I-admire sa mga silingan. Tuniin ang uban mingon. Nindot minaw na punta ana. Kaya basit po di atong sama siyang kinabuhi, may usab ana atong kinabuhi. Now, salamat sa dalagot ng Ginoo magigsuunan. Bala ang pulong ato nga dungog na bati ng sa kabuntagon. Ako pang hinaot igsoon, karong kinaadlaw in application, Ginoo, make me a blessing to others. Imo akong padalangin ato sa uban, ako kinabi Ginoo, imo akining maayong ehemplo sa uban. Aron ang uban nga kanang anaa sa kangitngit, mayagan usab pinagi ni Kristo Jesus nga atong ginabaluluwas. At ang itong pag-ampo kaibigan ko. Kay sapat na kini sa unang panahon, ang karumanan ni mahal hangtod karon. Sa kadaghanan kini ilang gipagkabahan, labaw pa sa bulawang sa salapi, ang kakabus dili